Pandadan sumanga musali magingaran sa mga maranang katayang subaiya paninda umarataba tanaw. Hay mga bangsa may sa intirong waya Pilipinas, Pagino kami rekano mag-isa-isa tanaw. Hugupan tano sa miragutong para sa Senado sa Giya Pilipinas number 32 si Isa Balotang Butuan Tanaw. Tanto ko masakit mga pag-ari ko, amay kaindaray nun tanong. Iman to nasi kailay so tindag maranaw. Hugupan tano sa miragutok para sa Senado sa Giya Pilipinas number 32 si Isa Balotang Butuan Tanaw. Assalamualaikum. Ulang wabang sami sagyang kaiya intiro a Pilipinas. Ipananawag Amerikano, ugupan tano, mag-isa-isat tano langon, ipanindag tano subang sa tano. Anto na apan ipnayon tano, kataya subai yang matitu. Ya saksiyan tano, sulangon amapya galbakyan, ogopian ku ingat tano amarawi. Mala ipaninindag, boses tano, gumenang tano ang mga maranaw. Ugupan tano, di tano lipatan, atisam sa miragutok para sa Senado. Number 32 sa baluta, mabuhay! Ugupan tano sa miragutok para sa Senado sa Giya Pilipinas number 32 si Isa Balotang Butuan Tanaw.